Hello mga Versos, mga pita kay ato ng sugdan atong piyesta. Shout out di ay sa kong tiya Delia kay ni anhigid siya og Cebu. Para lang makapamista og makabakasyon kadyot og makaduaw sa mga relatives diri. Unya ani ana di ay ang lechononon nga baboy. Dayon nagpabukal na og init nga tubig. Unya mao din niya akong ate Jinjin nga buotan matulog. Joke lang. Flex lang di ay nako ning mga bata nga nangatugpa pa. Nindot kaayo ilang katulog. Pangmata na mo. So, mubalik ta diri sa lechononon nga baboy. Itom day ang color aning babuya, pero mawagtang ra ang kaitom ani inikuan sa tubig init. Si Kuya Alvin di ay na ang nagkagis ana sa baboy. Unya, tabangan pud siya ni Noy Ruben. Master na kayo na sila Kuya Alvin nga motrabaho anang lechononon. Kay nagnegosyo man pod si Kuya Alvin ug Ate Jinjin og babuyan. Unya gisugo day ko ni Mama ug Ate Jinjin nga magtaod ko og kurtina. Ako di ay ilang kisugo nga magtaod og kurtina kay moadto pa man sila og merkado. Mao di ay na among balay mga Versons, wala pag ginahuman, pero mahuman ra gyud na kaluyan sa Ginoo, puhon mga Versons. Pagsige lagid mo og tan-aw sa akong videos para makapalit na tag semento. Unya, serious na kay ko dihang dapita mga Versons. Pagkahuman kay dili day maong akong pagkasuksok diha sa kawayan. Maong akong giusab mga Versons sa ikaduha di ay nga lungag akong isuksok diha dapita mga Versons. Unya giduol ko ni Mama basin daw dili makasigo ang kawayan pero okay raman masigo raman siya. So mao na ni mga Versons ako nagisugdan og taod ang kurtina diha. Ako din ang gitarong diha mga Versons kay nag-abot ato akong amo mga Versons. Ada, tan-aw na niya og nasakto ba na mga Versons. Unya, nanilhig na sad ko para mawagtang ang mga abog-abog sa sulod. Unya mga Versons, naabot po ko sa gawas para manilhig-silhig. Malingaw lang sa jud ko og panilhig-silhig mga Versons labi na probinsya. Nag-enjoy ra jud ko dihang dapita. Unya, nasuguan na sad ko. Ako daw ni panitan ang mga lamas. Pero nibalik sa ako sa sulod kay akong trapuhan ng lamisa. Kay mauna ang butangan sa lechon unya kung maluto na to. So, balik sa tadiri sa lechononon nga baboy. Unya, busy kayo si Kuya Alvin. So, ako nagsugod na sad ko og pagpanit sa mga lamas. Lisod man din ni mga Versons kung ikaw mag-unag mata kay ikaw mag-una suguon. Asa naman to akong amoy kadugay ba mauli? Pero okay pa ko diring dapita oy. So mao ni mga Versons naabot na akong kuya og akong igagaw. Unya naaday ko assistant diha mga Versons si Nami. Unya naabot namday akong ate ug akong mama gikan sa merkado sa magmaha daw akong ate mga Versons. Mag-cooking show daw siya diyang dapita. Unya, ang ending kay pinangita ay sa white sugar kung asa na to. Kay na missing in action ang white sugar. Pero, nakita na siya mga Versons. So, mao na ni ang maha ni Ate Jinjin, nalamian, og hala nga mani. Napagkan di ay ni og kayo mga Versons nga wala na hibaw Siguro nahotdan og butin pero okay ra lami ra man gihapon mga Versons. Unya balik sad ta sa lechononon nga baboy mga Versons. So gitahi na ni Kuya Alvin ang baboy para mahipos na ang mga lamas nga naa sa sulod sa baboy. Kalingaw ra gyud ang fiesta mga Versons no kay daghan gyud mga tao, mga relatives nga manganha, mag-enjoy, mag-abi-abi. Kung naa pa lang to akong papa sa diha, sila gyud diha ubana nag-asikaso sa lechononon. Nalingaw ra gyud pud to akong papa nagtan-aw namo. Nya busy na kayo ang kadaghanan naabot na sad ni si Balagta, si Tata Carlos. Kuya sad ni nako. Mukalit ra ni siya nga mga Versons nga walay pahibalo nga naa day siya maabot day siya sa piyesta. Dito sinigan, mas patrong ang larga.
So mauna ni mga persons gisugdan na day yung patuyok-tuyok ang lechon baboy sa uling. So mauna ni mga persons ni pula na atong lechon baboy so pagpaabot pa ta og pila ka oras nga maluto na. Unya, ni-request akong ate nga siya na po daw magpatuyok-tuyok sa lechon. Pura buyag dako kayang lechon na mo mga persons, no? Pero wala pa jud daw na naluto mga persons. Lutoon pa man tong na ang unod na mga persons. So mauna to mga persons. Ako na sad ang nipulyog patuyok-tuyok para maka-experience na ng dapita. Unya, pagkahuman sa pila ka oras, nahuman na ang luto ang atong lechon baboy. Kanang amo pakiawan mo ang sampol. Sampol. Pwede sampol na. Kanang layang lisor may buka. Oo, kita no ba? Suya kay kuan na. Usap ang prutasa ba? Wow, crispy Oo, ang lechon. nga abot libiti. Lupo ba? Unyan, apaday na olahi ug abot akong ati Joyce. So, kumpleto dahil mi diha mga igsuon mga persons. So, happy fiesta mga persons. So, salamat sa mga ni Anhi na mga relatives ug uban pa. Successful ra gyud ang kapistahan sa Tabugon. Daghang salamat.
Ay,